Guys, padung ko magpagaling og bugas ron guys. Kay magdumog mi. Tagsaging guys. Tagsaging guys. Hinog na sa kabulig. Pagaling na ko kay uli ko na sa nanay ron magdumog. Guys, pag si baby guys. Pag may mo kamera magdumog guys kay si Ungdoy duga daman ang putos na damas baby. Hindi ka to katawa. Hi Pans! Hi! Matug na pod ko ron Pans! Ya, ito na ta guys. Pagaling na ta. Kisay nakailaw gay nga ning pagkauna. Nara dyan si Jas Bukid makitaan guys. Kuani, pauningan sa amo Naka panukos mi dato sa among silingan bitaw. Napaw punghad ka adyo guys. Pila na ko ka years wa kakano gingani kay sige ra man lagi kog lakaw. Aw nakakaanday ko katungdang nanay gi lutong manong aloy. Tung idengag ni nanay dani, manay lita. Pero hapit na mapanes pagabot sa Manila kay nadilis nanay. Pao. Dami ko na pa niya sumanon, bangguron. Nabot lang ang kamay og lubi. Dami po siya jalatikan. Pero dami po siya iparis og kinilaw. Hi guys, madyong buntag ng tanan. Magsuman din meron guys. Yanas nanay dia. Kupot. Sumanan guys. Di ko nuhudton kay anja ko nang maaslom ra kay gamay rag bugas. Ano ganyan? Nagalisnit na ko guys. Di Na kay dali ko ang lakaw busy bukado. Sige po magtiwas kay mato may tanawa na magbaboy guys. Nugdako na ba? Kaning kabang guys na mo 60 kilos na kuno ni siguro kapin. Ano na isunod sa ang ihaw. Nagdako na. Humana kog lisnet guys. Nalisnetan hatanan sa kabon 1. Kaldirin ito na ibuk lisnet niya. Yan ang ibalin na rin kay hamang kita kuban. Sinanay ra ko na yung maghalo na sa bugas guys. Watan na namo kay topa ning lakaw. Lipot kalugas upaw kay di bata. Sige mag tijabaw. Ano ito tanin jo guys? Iswa. Ano ito na isa da? Puta na isa. Humok na. Humba nga. Kubasa taong. Humba. Sino na ba? Wala naghanap po niya luto. Nga, nagipang pasa. Kalim. Nata. Kalim. Kaya pa yung mga daga guys salin sa foundation sa baryo. Aral mong humok ka ka. Humba man ha. Right sa pring ay be? Ay. Really? Lagi. Ibig apa? Dagay na tigums ko basa ay? Bukad bakod? Hello eh.
Igasa. Yung tilaw ko. Gahi. Paka. Igasa. Paka ba? Di mo ko silyon. Paka lagi. Mas kumagangana. Wala pang karag pangasog. Yama na kumagka kadaog bari ko. Sila kong tinuod bag. Murag na iskam ta ning kanang kuluha ba? Di na kulo. Oh, marang durian. Di na durian. Marang. Hilaw pa mana. Sige na. Hello pa ni. Humok ra maguna ko anon. Maibot ra gali nang ijang kuan. Hilaw pa manggod. Hilaw ka tingi uli nagkakaroon. Hilaw ra ni. Nahama na dahil may putos guys. Diyaag si Precious. Nakatug ra po. Tas duzan gitabag-tabag ra. Nakatug na. Managputos yung day guys. O ni guys. Among dinamugan. Tag-jis. Siguro dagka kaadyo. Barato na ni. Kaya to among napalit na malijag suman. Tag-jis. Arang gamadya ra. Murag katunga. Arada ni kadakon. Tari guys. Tagpuan ni. Tag-3. Tag-3 yung mata. Tag-5 nga. Tag-5 guys na. Ito guys, kay lasa naman na. Ano rin nabilin ba guys? Kinalasan na. Kinalamian na yun na. Kinalamian dyan kay last. Dahil pipino nga hinatag ni Aisa guys. Ahan na ning kanan kay Diharanis Domingo. Wa pa makaon. Kanan na laman na. Atong hugasan. Kita ko luyo sa mga mihadlalang man sa bunog sa ulan apan nahanaw lang kadtong tanan tihang mihog pa ang kangit-ngit sa gidag-umanan mga langit nahimulag kami sa katilingban hinaot pa sa iluon na lang siya ug ako sa kangit-ngit bisan nagsukarap ay na nag-awit ibuktaw nining kapalaran nanganday nga matapos ang tanan siya ug ako nahigmata. Karon pa mumuli og pagumang ka na. Gusto ka na bata ba? Ang adoy kanang isong ang asawa kata. Sinamot mo lagi. Abot mo na kulong mo siya. Di ba dito ang ihag pa dito, di pa siya. Ibay, ang nidatan na sa ang asawa ba? Salamat sa ganun. Oh, si Janay bahala niya. Di ba? Payil pa sila ang asawa kay klasit mo ha. Mo ingari. Ingari mo na po sila. Okay na lagi. Masay pagkaturo ng hinlo sila sa adoy kay papag ba siyo. Karon na ilang araw kami. Nauna mo na siyo pangilo. Una lay ko sila. Ako kami hinlo, wala mo dabo. At pag-ila mo itong pasibuton. Kung asa dyan yung hata, kung ito kasi abang, ito mo po dyan. Makapaman. Nga, mudaw na ba yung abang mo? Guys, suman na migsuman. So sana ka semi-ipit nakalimot ko medyo pagaluto. Kaya excited nga nano suroy tuman. Man mali nabilin 40 man ka. Kon guys, 40 kalikit. Wala man may nabilin kay ikan pa naman upawag duha o balitulo.
Kay kitilawan nag-asa. Nandiyan tulupod ka nila sa nanay gitatay. Nandiyan aghang ibalik dyan guys. 25 ka likit. Dali ra ka dyan ng hurot guys. 25 ka likit. Dito ko sa baryo niya dito sa eskwelahan na hurot sa mga maestra. Kay pasayad naman ko guard kay hapon naman pwede na ko lumusayad. Kung maestra rin na hurot mga estudyante uban na malit mo po. Kuwang pagani di tanan maestra nakapalit. May ginahamil nila kay init pa man. Pasensya sana mangita sa suman ng asara wala na bidyuhi nakalimtan kay excited siya po pabligya kalinan siya po 245 guys kay kaya may bata nga silingan ito sa mga basa bayan naman ito sa ila mama anak sa mga igagaw diya kay 5 raman ko na diyang kwarta pwede ba ko na handog 5 halong pagkatawag 5 iluoy diya ka na isa kabata 2 lang ko na diyang kwarta diya kay wala naman nahurot naman wala na kasi diya kapalit ay wala pa nadadatanan kaya yung mas upaw nga o di mahurot ibalik ito sa ibabaw kay na may basketball ang taron at ito ibalik dyan sa ibabaw niya wala ka abot basketball ka nahurot mga galing dito masara na ka ito dali na ka dyan guys wala isa ka oras nahurot na ito kailangan pala mga maestra nakamalit man sila nangin pa dyan si mama si Mamilda nga class palitin nyo dyan kay nananta na sila yung baby tinaga niya naman papalit yun ng diaper palit pa mga bata pito kabuk bata ni palit ito sa isang room si Mamilda butil ni palit ito sa kabuok kaya isa ko na pagbuok yung kanan